pagsugod sa election period, muabot na sa 13 ka mga armas ang na-recover sa kapulisan dinhi sa Riyon 7. Duha niini na kumpiskar sa checkpoint. Samtang niadtong Domingo, gihimo ang Unity Walk alang sa malinaw ug hapsay nga eleksyon. Ani ang report ni Nico Sereno. Paghagtok sa alas 12 sa tungang gabi, mauna ang pagsugod sa election period. Ang kapulisan, milusad gilayon og mga COMELEC checkpoints. Si Chief Superintendent Debold Sinas, Regional Director sa PRO7, nangunay sa mga checkpoints sa Talisay City. Giklaro sa PNP, katuyuan sa kalihukan ang pagsiguro nga malinawon ang eleksyon karong Mayo. Gipahibaw ni Sinas nga sa pagsugod sa election period, naka-recover ang PNP og 13 ka mga armas. Duha niini nakuha sa checkpoint sa Daan Bantayan ug sa Panglao, Bohol, apan ang kadaghanan gipang surrender. Napaso na lisensya katuubang gipang surrender na lang nila. Ang among gi-report mga surrendered firearms lang. So kung mag-surrender ka tapos renewed lang man tong imong license, wala kay legal implications ato. Samtang agi og preparasyon gihapon sa eleksyon, milusad ang lain-laing ahensya sa gobyerno ug Unity Walk. Gipangunayan kini sa PNP kaabag ang AFP ug ubang government agencies. Mitambong og apil ang pipila ka mga politiko nga magpapili karong Mayo. Milakaw sila gikan sa Kapitolyo paingon sa PRO7 kundiin may programa nga gihimo. Mipirma sab ang mga stakeholders sa covenant sa ilang panaad alang sa limpyo nga piniliay. Nag-generate awareness tapos gikuha na nato ang ilang commitment na we will abide with the policy set forth by the COMELEC during elections. And makita niyo na police, na army, na lain na agencies, na DILG. This one is at least everybody has committed for a peaceful and safe elections. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdak.